sa kahaponon, padulong na sa kilom-kilom, ang balod sa kabaybayunan, misugod na paghilom. Kay ang adlaw misalibno na, ugang kangit-ngit mi kanaap na, mubanos na ang kagabion, ningtak na sa kilom-kilom. Ang gugmata nga misubang, daw adlaw nga misidlap, sa kainit natong duha, nanligo sa kadanag. Apan baya inumdumi, nga adunay pagkapaong, ang kahayag usahay mulimbong, uban sagma nga mabudhiyon, ug sa takna sa kilom-kilom adto kaunya pahilakon.